Kasara ni Iban guys sa first tak-tak na mo guys oh. Nami lupit. Lupit to. Tapos mga gagmay na mga nukos. Tapang ani diri yo? Nagtra kami. Siguan. May pambata loy, minit da. Ako ba yung mo sa kadira may ikaw? Baro to na to. Basket on the lights on the lakes. Drift as wood as Ako hindi naman to basta ano chatting na dito. Ada no, chat ka sige na po mga 3/4 yan na. Oy nga na ito sila kaya. Grabe ni drama ya George, gamay na ito. Isuod pa kay anak ko vlog dili maklaro kung ila buwan. Asa ko na ko kay nag-vlog sila. So yun guys, may nukos po kaming nakuha. Tagalog TV. Huwag kang mag-apil-apil dyan. Oh, dari na kami. Hindi na kami. Ngit-ngit man. So yun guys, di na ako magtagalog guys kay mabulol man kung magtagalog ko. So bisaya na lang ako kay mamaya ko gud na andan. Tas mas ganahan man kung musulti pag bisaya ara. So niya na mi sa area guys. So nagbiyahe mi gikan sa Taganahan pasingod diri. Mga 30 minutes among biyahe. So ang bago na mo pinalit na pukot maya mo gamit ko man pag pamuot. Kaya gahapon pumunta na ako man pagkuan, paghimo. So, tuwa sila dito guys. Gani ha, pag-abot na ako namukot naman sila. So, nakakuha na sila mga isda. Medyo daghan-daghan na siguro itong mga isda dito. Natuon to na ako nga saan. Dahil di man ko makalusong dito guys kay dagat man. Kaboy na yung cellphone ako, di man gud na yung matunlob sa dagat gud. Karatohon naman gud na. So, balik raw guys. Stipot muna. Andar kami. So yun guys. Nakaslap na po yung narasin po ako doon. Kaya magre-ready po muna ako. Pang, antipara pang! Antipara Bing. Bing. Sakto tuloy mo lawas pang buka. O ano na yun? Wow, antipara ni mo kas. Ako mag-video na yun. Tapos na rin sila sa imo. Dari oh. Come Oo, nagkaungan mo yan. Ano yun? Abang ko dito. May tangari. Doon nga natakas. Ikaw, Col.
So yun guys, ready na po yung mga muruami guys. Kapag naman siya abay sa kuwan. Siya ba yun? Hey guys! Ito na. Nagko. Hindi dahil para. Je! Dari no! Ay, kape! Go! Dahil di para sa Ah, dari mo no! Dari oh! Salon! Dari oh! Dahil para ko. Hindi ka ba ibutan ka na dito? Ibutan ka Guys, saliga na sila. So, ako na sa tulog pa. Chacha, imo tambay! Ginoo ko! Wala na natin. Wala na isulod. I'm so scared. Still live. So there they are. Layo mo ba? Layo bikugan? Layo? Layo bikugan. Sabi ko kay Kawoy, dalira mo krag musiki. Sila sa kemo, pero may ilang May naman. Ano ba yan? Sa waki? Dahil loon ba? Tao ba dyan mamukot? Taas mo sa Yung sa mo kan hunasan. Taas mo sa Ay, sa ako pagkahiba yung magod kay sa unas, sa hunas mag ano, Magpichilas. mukot. ginawa. balista ka man dapat may saka. Di ba to? Dito ra ko sa katig mo ay diri na to. Ito na ang pagkain na. Isda? Ako? Flying fish. Bago pagani, buslot na! Wala dahil may problema ng punaan. Sulot nga na ito. Kakainin ito sa ano man. Sumana siya, kaya di matakabalo man langoy. Ayun, budak ko. Ate, Wala ko may. gusto sa kahoy ni ano kaya nakabog. Nalagdan. Ano sa, kuan mag... Ano pa? Ano? May nakunto ka? Sa yabay? Tamok siya abay kumatay. Sa yabay ay kay Mayman. Mayman kuman. Sa yabay. Rating ko siya abay. Sa banban gani ko no, hamok. Amok kayo sa kuwan. Di sa may Sabay. Kanang blue sad ko na bubbles, rabitaw. Kaabagad. Kaman no? Kaputin Kaman. May mag-aagay ay. Di sa kapinya kayo na. Doon sa unasan ka doon. Pinya ka doon. May bugtok. Ano to? 20 minutes later. Iton kuan. Madalang ko pagkuhan kay mo pagkuhan. Puro ya sakto. Ha? So guys, welcome to my vlog. Pag natabog ng cellphone. Wala na yung ganukos ko Guys, ano po guys? Nagod? May nakuha ko man tak. Nagagagmay guys. Nukos. So dara ni Ban guys sa first tak-tak na mo guys oh. Nami lupit. Lupit to. Wala ba? Nakuha mo dyan. Tapos mga gagmay na mga nukos. Nukos. Yo! Di ko na ako nagkuha sa nuyo. Ano ba yan? Ako pag-ambak ni mo. Amor to beli ba? Uy, paman! So mo ni guys ang amo kuha. Nami lupit. Lupit.
Ato kanon. Tapos nay muy-muy. Tapos katong mga ito gikuha na nila guys katong mga nukos guys. Dali ka kami kayo mag-call kami.